ubala ang inahan, dermin sa mahal nga kapit-kapit ni Jesus. Dili matukib ang kalipay nga among gibati atol niining imong pagduaw sa among kapilya sa Kikupang Senior San Jose. Diha sa imong inahanong panabang, usaha kami imong mga anak aron kami magkahugtong isip usa lamang kadakong balay diha sa pagtahod kanimo among inahan o sa pagsunod sa imong mga panigbinan. Ubali kami sa among pag-ampo ngadto sa imong anak aron among makabot ang kahiusahan ug maangkon ang matuod nga kalinaw pag iligsuonay tali sa matag usa kanamo. Aga ka kami, o mahal namong inahan, upayang kagulanan, pinalangga namong inahan, liko na kami ning kalibutan, ang kalisod nakikuban. Ani kita karon atong pasidunggan ang atuang mahal nga patrona nga miduaw karon dinhi sa atong katilingban sa Katarungan, Kapayapaan, Urban Poor Association Kikupa. Yan budod kayo no na ana agad ang inyuhang pangandoy diha sa inyuhang name Katarungan o Kapayapaan. Ikaw, aniya kita, o ginawag ka nga mahimog kini nga usa ka reliyosong kasinatian alang kaninyong lumulupyo tining kapita sa tuang dapit dinhi sa Kikupa o maghatag kini og dugang grasya panabang mao nay tumong nato og mga pag-ampo para kaninyong tanan nga ang panalangin sa Dios kanunay ninyo nga maangkon o magpuno kamo sa iyahang mga grasya o panabang. Liko na kami ning kalibutan, ang kalisod nakikuban. Paminawa king gihalad namong awit, nga bugtong namong ikapaambit. Hinaot nga kini makapahimuot kanimo, Maria, o among inahan. Ave Maria, aga ka kami, o mahal namong inahan, upayang kagulanan, pinalangga namong inahan, ligo na kami ning kalibutan, ang kalisod nakikuban. Ginoo manaag kaninyo. Manaag sa kaninyo. Panalangin kita sa Dios nga makagagawong sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang nahalad ng Santos nga misa lakaw dalang kalinaw gugma sa Dios. Salamat sa Diyos. Paminawa king gihalad namong awit, nga bugtong namong ikapaambit.